Maayong buntag sa tanan. So ani ta karon sa ato ang tanuman diha sa atong kilid sa balay, no? So ani ta karon sa atong pangutana, unsa kaha ang maayo? So dinhi sa kalibutan karon, atong masusi o madungog nga daghang mga butang sila maayo kini. Pero para nako aduna lay tulo karon nga akong i-share kaninyo nga mga butang nga maayo sa usa ka tawo. Ug mao lang kini ang pinakapilimiro. Unang-una, ang maayo nga buhaton sa tawo mao kini nga kinahanglan ang tawo adunay Dios sa iyang kinabuhi aron nga mas mahimo nga mabungahon kini tungod kay kasayon kita nga ang mga butang nga naa sa kalibutan karon ug ilabi na sa kinabuhi sa tawo, that is coming from God. So bisag kung saon na to og huna-huna that there is the creation according to Charles Darwin, but then nagtuo man kita mga Kristohanon nga atong kinabuhi mao nga aduna gyoy magbubuhat nga mao ang Ginoo. Ang ikaduha mao kini nga unsa ang maayo? Maayo gyud siguro kaayo nga buhaton kini sa tawo nga adunay pagbuhat o relasyon, maayong relasyon sa atong isa. Kay bisan unsay mahitabo kini mangong atong mga silingan, atong mga kaila, mga kaparyentihan, bisan pagani ang imong paryente, kinahanglan gyud nga mo build kag relasyon kay sa katapusan sila ra pud gyapon ang makatabang karon ug unsa ang maayo. Ug ang ikatulo mo kini nga butang nga importante ug unsa di ang maayo. Maayo sa usa ka tawo mo eskwela taman sa maabot kinaalgi mga tawo. Kay kung atong tan-awon sa katilingban ang mga tawo way naabot tamayon lang gyud sa mga aduna. Hinaot pang nakuha kini ninyo og lison. Maayong buntag kanatong tanan.